Dali buknoy. Magkalingaw tag duwa-duwa aning limani nga kwarta. Kay magkandos-kandos ta ba? Kay kandos-kandos ta. Bahala kita ra duha ah. Ana ra gud ana niya taptapan ang mata nato niya padaghanay tag kinsay na kining kuan kining nakandos kuntis tag kinsay daghan sa ato ang duha no kandos na guta ana hala kandos limani manggod ni okay ra basta kay naatay lingaw no ya kinsa may una ikaw taptapan mata ba ikaw ako Ikaw. sige ako basta kay padaghanay ta kasi ako rin tap-tap ikaw ako rin tap-tap dugay man kamutingog ipiha og pila taman pila ka seconds kuan mga mag-ihap lang na pulo ihap na pulo ha okay let's go na okay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tama na? Sige. Ipon sa nato ha. Agoy! 1,000, 1,500, 2,000. Uy, naku, asa ko ang nahakop ni Aisha. 2,050. Ikaw na po. Okay. Daghan na, imuha. Okay. Tarugan hakop. Ready? 1. Taro nga. 2. Grabe. Labuan man siguro ni ako, ani. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Uy, kadaghanan gid ka buknoy gyud bay. Hawda ni buknoy. Ipo na to dayon bay kay. Gadagan ang oras. Ginagawa mo. 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, 6,000, grabe, 6,900 bay. Lupig man kung buknoy. Tama gini ron buknoy kay kining dako man kay kag kining nahakop. Na nagitay manggasto sa birthday sa imong mamaron. No? Birthday man ni mamaron. Wa ka kahinumdum. Birthday ni mamaron. Na natin panggasto ani. Uy. Tama no? Unsaon man nga? Plimani man din ni atong gi hakop-hakop dire. Agoy, luoyan na itong kaagi ani. Huna-huna ra di ka naghana to ani nga. Kining maghanda-handa niya. Gilang. At least, nalingaw ta. No? Bahalag. Dili tinuod kwarta ni atong gi hakop-hakop.